So ania kita karon sa atong bago nga series. Sumana ta sa atong series nga niagi. Ang atong bagong series karon nagauluhan og dili hingpit nga pagtuo, no? Pagtulon-an ni gikan sa kinabuhi ni Jacob or sa Binisaya pa na Jacob, no? Bisag asa mao man siguro, no? Jacob or Jacob. Mao ni siya ang uluhan ani dili hingpit nga pagtuo, mao ni pagtulon-an karon atong hibaluan kung unsa gayud si Jacob sa Biblia atong nasayran. Og ang title niini mga igsuon mao ang title sa ato ang sermon mao ni ang atong tanawon sa mao ni ang titulo niini ang pulang sabaw ug ang katungod sa kamagulangan. So taas nga title. Pero ato ning tukion karon sa ato ng pag sugod nining ato ang sermon karon nga paghimuon. Ug agig pagtahod sa pulong sa Dios nga atong basahon, akong gihangyo ang kongregasyon nga manindog ta ug atong basahon ang ato ang mga sitas nga atong gikutlo sa Genesis 25 19 ngadto sa 34. Ug akong gihangyo nga dunganaw nato ni pagbasa aron magkahiusa ta sa ato ang pagbasa sa pulong sa Dios. Genesis 25 19:34 nag-ingon, kini mao ang mga kaliwat ni Isaac nga anak ni Abraham. Si Abraham mao ang amahan ni Isaac. Ug si Isaac nagpanuigon og 40 ka tuig sa pagpangasawa niya kang Rebeka nga anak ni Betuel nga Aramihanon sa Padan Aram ug igsuon babae ni Laban nga Aramihanon. Ug nagampo si Isaac sa Ginoo alang sa iyang asawa tungod kay siya dili makaanak ug ang Ginoo mitubag sa iyang pagampo ug nagsamkon si Rebeka nga iyang asawa. Ug ang mga bata nagdinuotay diha sulod niya ug mingon siya, kun mao kini ngano nga mabuhi pa ako. Ug siya miadto sa pagpangutana sa Ginoo. Ug ang Ginoo mitubag kaniya, adunay duha ka nasod sa imong taguangkan ug ang duha ka katawhan nga mga tawo gikan kanimo magkabahin-bahin ug ang usa kusgan kaysa usa ug ang magulang mag-alagad sa manghod. Sa dihang miabot na ang adlaw aron siya manganak, tan-awa dihay kaluha sa iyang taguangkan. Ug ang una nga migula pulahon ang tibuok nga lawas sama sa usa ka bisti nga gisapawan og balhibo. Ug gitawag nila ang iyang ngalan og Esau. Human ini migula ang iyang igsuon nga lalaki ug ang iyang kamot mikupot sa tikod ni Esau ug gitawag nila ang iyang ngalan og Jacob. Ug si Isaac nagpanuigon og 60 ka tuig sa dihang gipanganak na kini sila. So sa dihang dako na ang mga bata, si Esau nahimong batid nga pagpangayam, siya ang tawo sa kapatagan apan si Jacob tawo nga hilumon nga anaa kanunay sulod sa tulda. Si Esau pinangga ni Isaac kay makakaon man siya sa pinangayaman niini apan pinangga ni Rebeka si Jacob. Unya nagluto si Jacob og sudan nga sinabuan ug miabot si Esau gikan sa pagkapatagan ug gigutom pag-ayo. Ug si Esau mingon kang Jacob, pakana ako niya ng pula-pula nga sinabaw kay gigutom kaayo ako. Busa ginganlan siya og Edom. Ug si Jacob mingon, ibaligya una kanako ang imong katungod sa pagkapanganay. Unya si Esau mingon, tan-awa hapit na ako mamatay, unsay kapuslanan kanako sa akong katungod sa pagkapanganay. Si Jacob mingon, panumpa una kanako. Ug siya nanumpa kaniya ug gibaligya niya kang Jacob ang iyahang katungod sa pagkapanganay. Unya si Esau gihatagan ni Jacob og pan sa linat-an nga mga liso ug siya mikaon ug miinom. Ug mitindog milakaw ug sa ingon ni ana gisalikway ni Esau ang iyang katungod sa pagkapanganay. Magampot ang mga igsoon ato idukot ang mga ulo. Langit ng Amahan, salamat Ginoo Dios sa imong kaayo sa imong kinabuhi. Salamat ining dako nga pribilehiyo nga imong gihatag kanamo nga kami sa makausap pa Lord makatuon usab kami Ginoo Lord God sa imong balaan nga pulong pinaagi sa kinabuhi ni Jacob. Lord, salamat Ginoo Lord God, ikaw lamang Ginoo Lord ang mapahiluna sa tanan bisan pa may nagampo kami Ginoo Lord sa imong balang espiritu nga maghatag kanamo og kaalam aron among mahibuluan kung unsa gyud ang imong mensahe nga imong ihatag kanamo Ginoo. Among isalig kanimo ang among kasing-kasing kaugalingon Ginoo Lord God
Ikaw Ginoo mo dumala nini Ginoo. Bisan pa kining imong alagad, panangini Ginoo ang akong baba sa pagsulti ug pagbatbat sa imong pulong nga ako kining masulti Ginoo Lord God sa imong mga katawhan nga klaro ug tin-aw. Salamat o Dios, dalaygon ka sa walay katapusan kini among pag-ampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen. Maglingkod ta mga igsoon. So ang atong topic karon mahitungod kini sa kinabuhi ni Jacob. Sa daang tugon kung magtan-aw mo, kung tan-aw ninyo kinsa ang pinaka sikat o pinaka top 10 nga mga tao nga inilang katawhan sa Dios sa unang panahon, dili jud mo makita ang ngalan ni Jacob o ni Jacob, no? Dili gina mag-una sa listahan. Apan kung atong tan-awon kining basahon sa Henesis Kapitulo 25 ngadto sa 50, ana siya gimension katunga sa maong basahon, anaa si Jacob. Pero dili gina siya makita, dili siya mainila. Hangtod nga giusab ang iyang ngalan sa Dios, gihimo siya nga Israel, diin mao ang bag-o nga ngalan gihatag kaniya. Bisan pa niini gamay ra kayo ang nahibaluan mahitungod kang Jacob. Gani ang iyang kinabuhi wala kayo istudyuhi. Wala sunda og halos wala tagda sa kadaghanan. Bisan pa man mabulokon man ang iyang kinabuhi apan natabunan kini sa pagkailado ni Abraham ug sa usa niya ka anak. Si Abraham nga apuhan ni Jacob nailhan na kayo sa atong gitawag gikan pas pagkabata nato gitawag nato siya Father Abraham, di ba do na magani alawito ni ana, no? So gimuan kini og awit ug siya ang gihatagan sa saad sa Dios. Ug sa iyang kaliwatan nagagikan si Kristo. Siya usab ang tao nga adunay dakong pagtuo sa Dios. Ug ato nang makita sa atong pagbasa nining maong sitas sa Hebrehanon 11 kapitulo 11 bersikulo 8. Mingon dinhi, tungod sa pagtuo ni Abraham mituman sa diha nga gitawag siya sa pag-adto sa usa ka dapit nga iyang madawat ingon nga panulundon ug siya miadto nga wala mahibalo kung asa siya paingon. Sumao ni giingon dinhi nga siya usab ang tawo nga adunay dakong pagtuo sa Dios. Kay wala siya mahibalo sa padulngan apan ang iyang gihimo. Mituman siya. Mao ni nagkaistorya ko sa atong bagong igsuon dinhi nga atong bisita nga ni siya nga ang kabubuton ra gyud sa Dios ang ato ang tumanon. Kung asa ta dad-asa Ginoo, ang importante nga available ta, willing ta, unya ang Ginoo nay bahala nato. Obedience is better than sacrifice. So sama ni Joseph nga anak ni Jacob miagi sa kalisod. Gikan nakailamo ni Joseph katong the dreamer ang amahan ni mao si Jacob. Iya ning anak ug niagi kini siya sa pagkagamay nga pinangga kayo, pinakapinanggang anak ni Jacob. Apan unsay nahitabo, nahimo siyang ulipon, nabilanggo ug pinaagi sa pagdala sa kinabuhi sa Dios sa iyang kinabuhi, nahimo siyang ikaduha nga gamhanan sa tao sa Ehipto. Si Abraham ug Joseph ang mahinungdanon ug mailhan ug dili na kaayo sila si Isaac ug si Jacob. Kani si Abraham mao ni atong gi-mention ganiha nga gitawag og Father Abraham ug ingon si Joseph katong nahimo nga ikaduha nga gamhanan sa nasod sa Ehipto. Ang mahinumduman og mailhan ug dili na kaayo sila si Isaac ug si Jacob, dili na siya makita kayo na sa ato ang mga sugilanon. Wala kayo yung detalye ang Biblia labi na gyud sa kinabuhi ni Isaac. So mao ni nga giusab sa Dios ang ngalan ni Jacob ngadto sa pagka-Israel. Atong basahon sa Henesis 32:28. Gikutlo ni nato mga igsuon sa ang Biblia. Ingon dinhi, ug siya mingon ang imong ngalan dili natawgon og Jacob kundi Israel, kay nagkiglayog man ikaw sa Dios ug sa mga tao ug midaog ikaw. So wala mo tanaw ang uban kaniya nga usa siya ka bayani, bisan pa man nahitabo ni. Wala siya tanawa nga usa ka bayani ug atong makita dinhi nasama nila ni Abraham ug Joseph, Moses ug Haring David, mao ni atong gitan-aw nga mga ilado kay nga tawo. Ang kinabuhi ni Jacob dali mahinumduman tungod sa iyang pagkigbisog sa Dios. Wala may lain nga tao sa Biblia nga nakiglayog o nakigbisog sa Dios, mao kana si Jacob.
Pakigbisog, kapakyasan, aduna siya ikahadlok, mga kaguol o kasakit, mao ni atong mahinumduman ni Jacob. Nakabaton siya o kapildihan, nakabaton usab siya kadaugan. Puro pakigbugno ang iyang kinabuhi, gikan pa siya sa pagkagamay, gikan pa sa sinugdanan. Siya nanikas ug siya sa gitikasan. Siya nanlimbong ug siya usab gilimbungan. Sa ato pa, kung atong tan-awon ang atong kinabuhi susama gayud sa iyang kinabuhi. Adunay mahitabo gina sa atong kinabuhi nga kita dili nato wala ta kahibaw nga kita nakalimbong o kita usab limbungan. Kasagaran kanato nagbuhat niini. Di ba tinuod? Duha abanti ang atong kinabuhi. Duha ang abanti, usa ang atras. Mo na ang atong kinabuhi hinay kaayo ang ato ang dagan ngadto padulong sa Dios. Atras abanti ang dagan sa ato ang kinabuhi. Ug mao kini atong pagatun-an niining atong bag-ong siri. Mahitungod niini. Mahitungod sa kinabuhi ni Jacob nga naguluhan, dili hingpit nga pagtuo. Sa English na imperfect faith. So dili gyud siya perpekto. Tingali kini maong sugilano ni Jacob na hisgutan na sa kagatusan katuig nga milabay sa wala pa kini gisulat. Ang pasabot niini sa wala pa isulat ang kinabuhi, mahitungod sa kinabuhi ni Jacob, niabot pa og 450 ka tuig una pa kini gisulat. So sa ato pagikan sa pagsugod sa kinabuhi ni Jacob, giistoryahan na ni sa mga katawhan pinaagi lamang sa ilang pulong. Wala pa kini gisulat. 450 ka tuig human mulabay ang panahon ni Jacob o gidawat nga si Moses ang nagsulat sa unang 5 ka basahon sa Biblia. Kay si Moses man ang nagsulat aning basahon sa Genesis. Kaning gitawag nato og Pentateuch, kaning 5 ka libro nga basahon sa Biblia. Ang unang 5 ka libro mao ni ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers o Deuteronomy. Mao na gitawag nato og Pentateuch. Kining maong sugilan nasulat 450 ka tuig human sa panahon gayud ni Jacob. Mao na nga makita nato nga taas kayo ang higayon diin ilang gitun-an o ilang gisgutan ang kinabuhi ni Jacob. Maong sugilanon ni Jacob gipasa pinaagi sa pag-asoy. Mingon ta gipasa pinaagi pag-asoy gisulti-sulti ra na istorya ra walay sulat. Sa pipila ka henerasyon nga milabay. Ang tumo og tuyo niini dili lang aron malingaw ang maminaw, dili ni kalingawan kundi ang importante sa aron usab pagtudlo. Kining maong sugilanon mao ang pagtudlo sa mga anak sa Israel. Mahitungod sa ilang pagkatao. So sama usab kanato. Tanaw nato si Jacob maong ang amahan gayud sa Israel. Giusab sa Dios si Jacob ngadto sa Israel tungod kay siya ang amahan sa nasod. Naminaw sila sa sugilano ni Jacob ug nakakutlo sila og pagtulunan mahitungod sa ilang kaugalingon. Ang katawuhan sa Israel naminaw sa pagtulunan ni Jacob sulod sa 450 ka tuig nga ila kining gisgutan og ang Dios nagtabang sa pagpaila kung unsa ang saputanan nining mga tawhana. So atong nabasihan kining sugilanon sa kinabuhi ni Jacob. So sama usab sa ato ang kinabuhi. Diin kung unsa ang nahitabo sa kinabuhi niya, mahitabo usab kanato. Sa dihang nakita nila ang sayop sa sugilanon, naglikay usab sila nga dili sila makabuhat niini. Ug ang ilang nakita nga saktong butang mao'y ilang gihimo. Mga dili lamang kini kalingawan nga sugilanon apan kining sugilanon naghatag kanato og pagtulunan kung unsay maayo kung unsay dili. So, milabay ang gatusan katuig, una pa nila nasayran nga sila gitawag sa Dios. Ato kining tukion ang uban pa mga detalye sa sugilanon ni Jacob sa sunod, kay doon na pa man tayo laing series, nagsugod pa man kita. Sa sunod na ni nga series atong mahibawaan. Pero samtang, karon atong tutukan ang sugilanon ni Jacob ug ni Iso, kining managsuon. Nga atong mabasa sa Genesis 25. So aduna tay makita mga igsuon nga talan-awon. Ang una mao ni ang pagkatao ni Jacob ug ni Iso. So kaning managsuon. So maguna kita sa ginikana ni nga si Isaac ug si Rebecca. So siguro si Rebecca 18 anyos aning mga panahon na. Sulod sa 20 ka tuig nangandoy sila og anak apan wala sila makabaton. So atong basahon sa bersikulo 21, unsay nahitabo. Niingon dinhi sa bersikulo
sa Genesis 25 bersikulo 21 nag-ingon, og nagampo si Isaac sa Ginoo alang sa iyang asawa tungod kay siya dili makaanak, ug ang Ginoo mitubag sa iyang pagampo og nagsamkon si Rebeka nga iyang asawa. So dili kita makasabot niini tungod kay okay raman karong panahon na, okay ra gyud walay mga anak, no? Okay ra gyud ang mga magtiayon karong panahon na nga walay anak, apan sa panahon nila ni Rebeka, sa panahon nila ni Isaac, dili maayo ang babae nga walay anak. Ngano man? Tungod kay makita sa kadaghanan ug ang pagtuo sa mga tao nga kining maong magtiayon wala hatagi og pabor sa Dios. So atong makita, ikumpara nato karon ang panahon day sa una kung ang magtiayon walay anak, dili maayo tan-awon, dili maayo nga ehemplo tungod kay nagtuo sila nga wala sila tagai og pabor sa Ginoo. So ang anak pabor di ay sa Ginoo. Busa kitang mga ginikanan hinumdumi, gagmay pa atong mga anak ato ng panggaon kay pagkadagko na dili na gani ta kasulti anak. Kay nana na sila yung kinabuhi. Mao sa ni sa unang panahon, importante kay nila ang anak. Dili lang kay sa maayo sa kababay nga wala sila hatagig pabor sa Dios. Ang ila pag yung gitan-aw nga walay mo atiman kanila kung sila tigulang na. So makita usab nato nga niadtong panahon na ang ginikanan nagsalig sa anak nga kung sila matigulang na, moay mo atiman nila. Ang pagkawalay anak ni Rebeka naghatag og dakong problema gyud ni Isaac. Pero hinuon hinumduman nila nga ang Dios nagsaad ni Abraham nga ang iyang kaliwat mahimong dako nga nasod. Mao to'y promise sa Ginoo dito ni Abraham nga makita nato sa Genesis 22. Ang maong saad giusab diha ni Isaac. Gibalik sa Dios ang saad ngadto giingnan si Isaac nga ikaw mahimong amahan sa mga nasod o sa nasod. Pero nagunahuna sila unsaon man nga wala magani anak si Rebeka. Mahimo na hinuon silang amahan sa nasod wa gani bisag usa. So ingon ni anak nagpalihok ang Ginoo, milabay ang katuigan, wala gyapon sila makabaton og anak ug wala sila mawad-i sa paglaom. Importante kayo mga igsoon, dunay pangayoon sa Ginoo. Hinumdumi kanang paglaom kanunay na kay ang Dios muhatag gayon sa atong panginahanglan. Kung tinud-anay kitang nangayo nini pinaagi sa pagtuo. Nagpadayon si Isaac og ampo hangtod nga gihatagan sila og anak. Kung nakita nato ang dagan, nagpadayon sila og ampo si Isaac og gihatagan sila og anak sa Dios. 20 katuig sila nagpaabot sa tubag sa Dios. Ingon anak kalayo. Pero ngano man? Nganong ingon anak kadugayon? Adunay tuyo ang Dios tungod kay kinining panahon na nga naghulat kita sa tubag sa atong pagampo. Sila si Isaac nagpanglihok ang Dios sa kinabuhi niini. Aron sila makat-on sa pagpasensya. Sama usab nato kun tay pangayoon sa Dios, dili intaw na instant. Kay mas nahibalo ang Dios sa atong gikinahanglan kay kanato. Atong gitanaw nahibalutan na kinahanglan taning butanga apan wala ta kibaw ug damlag, mao nay makahatag kanato kadautan. Mao nang dili sa ingon nga mutubag din ang Dios. Sa gidugayon nga gitubag sila sa Dios, gituyo kani tungod kay gusto sa Dios makakat-on og pasensya si Isaac ug mulambo pagayod ang iyahang pagtuo. Mulambo ang iyang pagtuo. Pag-abot sa 7 ka bulan o 8 ka bulan, napalgan ni Rebeka ang iyang kaugalingon nga gibati siya tumang kasakit kay nagsabak naman ni siya. Sakit ang iyang tiyan nga daw siya mamatay, mao na iyang gibati. Busa siya nangutana sa Dios kung unsay nahitabo sa iyang tiyan. Ug gitubag siya sa Dios diha sa Genesis o sa Genesis 25:23. Mao ni ang gitubag sa Dios ni Rebeka. Ningon dinhi, og ang Ginoo mitubag kani adunay duha ka nasod sa imong taguangkan. Ug ang duha ka katawhan nga mga tawo gikan kanimo magkabahin. Ang usa kusgan kaysa usa ug ang magulang mag-alagad sa manghod. Si Rebeka na nalipay tinud anay pero nakurat usab siya sa awahi nga gisulti sa maong pulong. Ningon man, nakurat si Rebeka sa pulong nga ang magulang mag-alagad sa manghod. Kay dili man na ilahang practice dito sa dili man ni ang ilang naandan nga ang magulang mao'y mo alagad sa manghod, kundi dili ang manghod mao'y mo alagad sa magulang. Mao na nakurat siya. So sa diyang natawo na ang kaluha, kini atong mabasa sa Genesis
25, 24 ngadto sa 26. Ningon dinhi, sa dihang miabot na ang mga adlaw aron siya manganak, tanawa dihay kaluha sa iyang taguangkan, ug ang una nga bigula pulahon, ug ang tibuok nga lawas sama sa usa ka bisti nga gisapawan og balhibo. Ug gitawag nila ang iyang ngalan og Iso. Human ini migula ang iyang igsuon nga lalaki ug ang iyang kamot mikupot sa tikod ni Iso, ug gitawag nila ang iyang ngalan og Jacob. Ug si Isaac nagpanuigon og 60 ka tuig sa dihang gipanganak na kini sila. So, giulagway kini mga igsuon sa Biblia nga si Iso may pagkapula og pamanit. Unya balhibuon, so balbon siya. Balhibuon siya, busa gitawag siya og Iso. Mao ni gikan day ang ngalan sa iyahang sa ilang nakita. Karon wala naman na nato buhata. Kayo panalitan ang atong anak iniguwa nato gwapo, mao atong nakita di sa nato nganla gwapo. Kita gitag nindot ang ngan. So, sa una, unsa ilang makita sa personal appearance sa ka bata, mo na ilang ingan. Mao ni kinakita nila balhibuon, mao na gitawag lag Iso. May pagkapula o pamanit o balhibuon. Balhibuon siya busa gitawag siya Iso. Ang gipasabot sa Iso mao nga balhibuon, no? So atong may imagine ang pagkatao sa kaluha nga ulahi nga nigula. Nagunit sa tikod ang usa. Pagula ni Iso, ang usa naggunit sa tikod. Di na tikod, no? Nga daw, nag-ilog kinsa ang muuna pagula. Nagunahay, paminaw ko, og dito pastiyan, makadungog ko istorya. Ako'y una, ay pag-una. Pero nag-una naman si Iso, gitawag siya og Jacob ang wahi. So, ang pasabot usab sa Jacob mao ang nagkupot sa tikod. Lumakita nimo, ang unsa ilang makita sa bata mo ilahingan. So sa una, ang paggunit sa tikod, sama ra nag-ingon ka, nagkomedya ka manako. Kanana, komedya man ka. Imo kung suwayan og limbong ka namang magkiglalis wa. No? Ingon din nga, mao nilang pasabot sa paggunit sa tikod, nga mao ang pasabot sa ngalan ni Jacob. Ang ipasabot ni ini, tiglimbong o limbungan. Grabe ang papasabot ni. Mao ang usa ka balhibuon, ug ang usa balhibuon, ug ang usa limbungan. Kani si Iso, balhibuon. Ang usa Jacob, limbungan, indutangan. Mao kini sila ang natawo gikan kang Rebecca. So, unya aton tan-awon diri sa Genesis 25, 27, 28. Mao na ni ang pagtubo. Mao na ni ang padako sa mga bata. Sa diyang midako na ang mga bata, si Iso nahimong batid nga mga ngayam. Tao sa kapatagan, apan si Jacob tao nga hilumon, nga naa kanunay sa sulod sa tulda. Si Iso pinangga ni Isaac, kay makakaon man siya sa pinangayaman ini, apan pinangga ni Rebecca si Jacob. Kita ninyo ning maong bersikulo? Gikan pa ni sa una, kanang favoritism, kanang pabor-pabor sa mga anak no, naagod ko'y pinangga nga anak. Bisa kung saan nato pag ingon nga, patas ang pagtagad sa mga bata, pero hilom raday kayo, naagid ay pabor. No? Ang mama gusto siya babae, ang papa gusto sa lalaki. Sa kunsa, no? So atong makita nga si Isaw nagdako nga usa ka mga ngayam. Kuan siya kanang hunter, no? Ug siya gimahal ni Isaac nga iyang amahan. So siya gimahal kay atong gibasa makatilaw man siya sa pinangayaman niini. Og si Jacob nagdako nga gusto lang magpuyo sa tulda dito ra silang balay, dili ganahan mo lakaw. Nga mao ang ilang balay nga gihimo sa unang panahon, ug ang nahitabo dinhi gimahal usab siya ni Rebecca. So nagtagsa sila. Daw siya usa ka mama's boy kini si Jacob. Sa atong panahon karon si Esau usa ka tawo nga ganahan kayo og sports minded na siya ug atong ikumpara karon. Ganahan sa basketball, paglangoy, pagdagan, siguro bisag unsa nga sports yang gusto. Siguro kanunay siya naa sa gym, practice. Kung moadto sa mall, unsa man dapita siya moadto. Sigurado gid moadto gid na siya sa sports section, mangita gid na siya yung mga gamit sa sports. O kaha kanang adto na siya sa hardware kay mga ngayam man ni siya. So doon na siya mga gamit kinahanglan. Samtang si Jacob sa atong panahon karon, atong maisip nga sama sa tao nga ganahan lang gyud tos balay magsigig basa. Basa og libro, magahin siya og oras sa moadto sa library. Mangulikta baka siya og libro o tingali mas pilion nga mag-enjoy siya sa balay diha atubangan sa computer. No? Ingon ana, managlahi sila.
managlahi sila og karakter ug pagkatao. Apan una sa tanan, luyo sa atong nakita nga daw dili importante nga detalye sa kinabuhi. Nining managsuon. Atong makita mga igsoon nga anaa gayud ang Dios nagpaluyo sa mga panghitabo. Duha ka bata nagdinuutay sa sabakan ni Rebecca. Ang usa ginganlan og Iso ang balibuon ug ang usa si Jacob nga limbungan. So kinsa may magdahom niining duha ka bata nga lalaki nga nagagikan ang duha ka nasod. Kinsa may magdahom? Wala gyud, di ba? So kinsa nahibalo nga si Jacob nahimong Israel o gihimong Israel ang pangalan sa gihimo sa Dios. Panbisan pa man nga diha sila sa sabakan, ang Dios nasayod na sa mahitabo. Sa basahon sa mga Roma naghatag og komentaryo niini si Pablo. Mao ni ako giingon nga luyo sa mga panghitabo nga dili kaayo importante anaa gayud ang Dios. Matod pa sa Roma 9 bersikulo 10 ngadto sa 12 mao ni komentaryo ni Pablo. Ug dili lamang kana ra, kundi si Rebecca usab nagsamkon og mga anak gikan sa usa ka tawo. Si Isaac ang atong amahan. Bisan sa wala pa mahimugso ang mga bata ug sa wala pa makahimo ug bisan unsa nga maayo o dautan aron matuman gayud ang tuyo sa Dios sa pagpili. Dili pinaagi sa mga buhat kundi dili pinaagi sa iyahang pagtawag. Si Rebecca giingnan ang magulang mag-alagad sa manghod. Paus na kadiyot, magkutas. So atong makita din sa maong bersikulo mga igsoon, nga gikan pa day kitang tanan, sasabakan pa sa atong ginikanan. Nahibalo na ang Ginoo kung unsay ato ang dangatan. Unsay ato ang sangputanan sa atong kinabuhi. Mao na nga kung kita mangandoy, dili kita mangandoy ang mga imposibleng butan, mas maayo nato pangandoyon ang presensya sa Ginoo ug ang iyahang kabubuton aron gyud ta matulid ang atong kinabuhi diha kaniya. So ang sugilanon sa kinabuhi ni Jacob usa ka sovereign choice mo ni pagpili sa Dios. Ang Dios gyud ang nagpili nini. Diha magbangga ang atong tawhanon nga pagpanabot sa pamaagi sa Dios. Kay usahay dili man ta motuo. Mingon ta nga kabubuton sa Dios na pagpili na sa Dios. Mingon na yung pabor-pabor man na. Usahay dili motuo nga ang tanan nga nagpaluyo sa mga panghitabo sa atong kinabuhi kabubuton sa Dios. Mao na atong timan-an mga igsoon. Kinahanglan kita makaamgo nga kita dili Dios. Ug anaa siya'y pamaagi nga layo ra kaayo sa atong pamaagi. Ug ato sa binumduman, excuse me. Nga iya lamang kitang binuhat. Siya ang nagmugna kanato ug sa tanang butang. Ug atong hinumduman nga luyo ining tanan sa atong kinabuhi kinsay naa ang Dios mismo nagpanglihok sa tagsa nato kakinabuhi. Og ang tanan dayag sa mata sa Dios. Walay malilong bisan pa ang atong ugma. Bisan pa ang mga ordinaryong butang sa atong kinabuhi nga ato lang gibaliwala, ang tanan muhaom gayud ngadto sa dako ug dili makita nga plano sa Dios nga hinay-hinay mupadayag sa ato ang kinabuhi. Akong usbon, bisan pa mga ordinaryong butang sa atong kinabuhi nga ato lang gibaliwala, ang tanan muhaom gayud ngadto sa dako ug dili makita nga plano sa Dios nga sa hinay-hinay mupadayag sa ato ang kinabuhi. Sa ako nang giingon, ang tanan dayag sa mata sa Dios, walay malilong sa Dios. Sa atong punto sa pagtan-aw, kung dunay usa ka gatos ka tawo nga moingon ni Isaw nagmalampuson, siguro moingon ta nga tungod kay si Isaw usa ka mangangayam, usa ka exporte kay nga tawo, kaingon ta nga kaning tawhana aduna gini ugma, aduna siya kagmaon. Ug siyempre out of 100 usa ka gatos ka tawo nga mopili ni Isaw ug ni Jacob, 100% tingali, no? Ang mopili gayud ni Isaw kay tungod nakita nila nga ingon ana siya ka dasig. Pero dinhi atong makita nga ang Dios mopili ni Jacob. Lahi kayo ang ato ang pamaagi. Sa katapusan ang Dios mohimo ni Jacob nga usa ka prinsipe. Apan mugahin usab kini sa atong tibuok kinabuhi sa pagtapos sa maong buluhaton.
Kung ang Dios maghimo og kalambuan sa atong kinabuhi, dili na naadayon. Usa kini ka proseso. Kada adlaw sa atong kinabuhi, mga igsoon, adunay gipang excuse me, dunay gihimo ang Dios nga pagpanglihok sa atong kinabuhi alang sa ato ang kaayuhan. Ngano man, tungod kay ang Dios gusto nga kita makadawat og kaayuhan gikan gayud kaniya aron usab siya mahimaya sa atong kinabuhi. Dili lamang alang kanato. Kung atong kinabuhi dili nato mosabtan tungod sa kalisod, sakit man kini pamation tungod kay kini dili gyud makiangayon, makaingon man ta atong kinabuhi, di gyud makiangayon. Paninumdumi. Kung nakaila kamo sa Dios, kung kamo Kristohanon, kinsay nasayod nga kamo o kita gitawag ngadto kaniya, pinaagi niya ng kinabuhi. Mao ni ang pamaagi pagtawag sa Dios. Usa kini sa panabot sa iyang gahom ug grasya nga maoy makapalig-on sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Ang kasakit, mga kalisod, o mga katalagman, o pagsulay, natural na nga moabot sa atong kinabuhi. Pansalamat nga adunay Dios nga atong kadaghanan, atong kasandigan nga mo'y maghatag kanato og palaom bisan pa man anaa ta ni ana nga mao nga kahimtang. Mo na importante kaayo. Kung karon anaabay ka sa malisod nga kahimtang, ang pangutana, naabay imong kahimtang karon nga dili na gyud mahimo pinaagi sa imong kusog ug sa imong pagpanabot. Anaabay ikaw ni ana nga maong sitwasyon? Ayaw ka bala ka igsoon. Kay bisan pa sa mga butang nga daw dili importante nga mga detalye sa kinabuhi. Kinsay anaa? Anaa nagpaluyo ang Dios mismo. Ang Dios anaa siya mismo. So mao to ang una natong talan-ahon. Ari kita sa ikaduha. Ang ikaduhang talan-ahon iyon dinhi ang pulang sabaw ug ang katungod sa kamagulangan. Nganong niabot man ta dinhi sa sabaw? Ato nang gibasa ningon dinhi atong basahon, balik. Ibong niya mo ni kalit lang tag sabaw asa kang unod. So unya nagluto si Jacob og sudan nga sinabawan og biabot si Esau gikan sa kapatagan og gigutom pag-ayo. Og si Esau miingon kang Jacob, "Pakan-a ako ni anang pula-pula nga sinabaw. Kay gigutom kaayo ako." Busa ginganlan siya og Edom. Og si Jacob mingon, "Ibaligya una kanako ang imong katungod sa pagkapanganay." Grabehan, nangayo lag sabaw. Nangayo na iyahang katungod ni Jacob ni Esau. Unya si Esau mingon, "Tanawa, hapit na ako mamatay. Unsay ka puslanan kanako sa akong katungod sa pagkapanganay?" So makita na to ang sitwasyon ini mga bersikulo. Grabe na gyud. Na gyud sis kamatayon sa kagutom ug di siya kakaon patay. So grabe gyud kayo, famished ug sa English pa na. Si Jacob mingon, "Panumpa una kanako og siya man nanumpa kaniya, wa na siya niyang himo, gutom na kayo. Nanumpa kaniya og gibaligya niya kang Jacob ang iyang katungod sa pagkapanganay." Unya si Esau gihatagan ni Jacob og pan og linat-an nga mga liso og siya mikaon og miingon og mitindog. Milakaw sa ingon ni ana gisalikway, unsa gingon dinhi? Gisalikway ni Esau ang iyang katungod sa pagkapanganay. Unsa man gyud pasabot nini? Kining katungod sa atong ug ikaw ang kinamagwangan kung gitagaan kani ka sa Dios. Kabubuton kini sa Dios apan imong gisalikway. Mao na ang nahitabo. So atong ihulagway. Miabot si Esau gikan sa uma nga gikapoy ug gigutom pag-ayo. Ug ang una niyang gilitok unsa man? Siya yang nakita ang pagkaon. Mingon siya din atong basahon pag-usab nga naa sulod sa Genesis 25:30 ningon, "Pakan-a ako ni anang pula-pula nga sinabaw kay gigutom kaayo ako." So mao niyang gingon. Ang pulong pula sa Hebrewanon mga igsoon mao ang Edom. So makita nato nga ang mga kaliwatan ni Esau gitawag kana og Edomites. Gikan sa sabaw. Gipanganlan ang kaliwatan niya gikan sa sabaw nga pulang-pula, no? So makapaikag ang Biblia o interesting kayo nag-ingon nga ang iyang kaliwatan gitawag og Edomites. Gipanganlan gikan gibase sa usa ka panaksan nga pulang sabaw. Mao na nga ang atong ikaduha dihing talan-awon mao atong naay sabaw, no?
Si Jacob mitubag, unsa gitubag ni Jacob? Pag-ingon niya sa Genesis 25, ningon siya, og si Jacob mingon, ibaligya una kanako ang imong katungod sa pagkapanganay. Posta ka diot. Unsa may pagtan-aw ninyo ni Jacob? Kay ang iyang gipangayo dili ba dako ra kaayo? Bugti niadtong sabaw nga gipangayo ni Iso. So sa dili pa ta mo padayon atong sabton unsay nahitabo dinhi. Sa unang panahon, ang kamagwanga anak adunay duha ka lahi nga pasidungog. Isip siya gyud ang eldest o kamagwangan. Una, hatagan siya og doble nga panulundon. Unsa man ang doble nga panulundon? Kung unsa ang inheritance nga iyang madawat gikan sa iyang ginikanan, labaw ang iyang madawat. Mao kana ang katungod ingon nga magulang. Sa atong panahon karon di ba magbahin-bahin gani kinahanglan patas. Agi pa gani nato gyud og abogado. Para og duna may mga katigayunan kabtangan ang atong mga ginikanan kinahanglan mabahin gyud sa eksaktong pagbahin. Apan dili sa una. Sa unang panahon ang kamagwangan nga anak makakuha og duha ka bahin. Duha ka bahin ang iyang makuha. Kung naay 5 ka anak, bahinon sa unom ang kabilin ug ang duha ka bahin ang ihatag sa kamagwangan. So duha ang imbis nga ang 5 sila ka anak, bahinon og kaunom kay ang duha ka bahinan adto-adto sa anak kamagwangan. So si Isaac adunay duha ka ingon anak. Busa bahinon sa makatulo ang katigayon duha ka anak. Si Isaac adunay duha ka anak. Busa unsaon pagbahin sa iyang katigayunan gibahin kini katulo ang katigayunan niya ug ang duha ka bahin ngadto ni Esau. So labaw gayud ang kabahinan ni Esau isip iyahang katungod sa pagkamagulang. Ug paghatag sa katigayunan ngadto kang Jacob ug gibaylo sa usa ka panaksan sa sabaw sa linat-an nga liso nga pula. So atong tan-awon, naa pa ba siya sa sakto niyang panghuna-una? Nga iyang katungod, nga duha kabahin sa iyang kabahinan, iyang gibaylo og sabaw. Dili kakaingon niya na mga iso na pangihimo kini ni Iso. Ngano man, tingali sobra na gyud kagutom atong panahon na gyud. Makita nato dinhi nga siya gusto og dali-dali nga katagbawan. Mao na ang iyang pagkatao. Kung unsa iyang gusto, ang iyang kinahanglan naa dayon bisag unsa pay bugti niya na. Ang atong makuha nga moral nga pagtulon-an nga dili lamang kita maghunahuna sa karon. Dili nato naon ang karon apan labaw nat mahinungdanon kanato mao ang atong ugma. Kung atong makita si Iso, gusto siya nga naa dayon bahala na unsay bugti. Gipakita dinhi nga walay laing gusto si Iso basta mapuno lang ang iyang tiyan. Gutom na kayo, mabusog ug matagbaw. Siya ang tao nga wala magunahuna kung unsay isang putanan sa iyang gibuhat. Kay siya mapugsanon ug madali-dalion. Naa dayon. Ato sa makita ang iyang kinaiya pinagi sa pagpili ug mapangasawa ngani. Mao ni atong basihan nga ingon ini ang pagkatao ni Iso. So sa Genesis 26 kapitulo 26 bersikulo 34 ngadto 35 atong mabasa. Ningon dinhi. Og sa nagpanuigo na si Iso og 40 ka tuig gipangasawa niya si Judith. Kauban ni Jonah siguro. Judith nga anak ni Beeri nga hitihanon og si Basimat ang anak ni Elon nga hitihanon og ilang gihimo nga pait nga kinabuhi ni Isaac og ni Rebecca. So unsay resulta niini? Nahimo nga pait ang kinabuhi ni Rebecca og ni Isaac tungod sa gihimo ni Esau sa pagpangasawa ni Judith og ni Basimat. So ngano man nahimo man ini ang sitwasyon ang kahimtang ni Isaac og ni Rebecca. Kini mga kahitihanon gitawag og hitihanon mga igsoon, sila ang nagpuyo sa Kanaan sa unang panahon. Sila ang nagpuyo sa Kanaan, nagsimba og mga dios-dios og mga demonyo. So dili lalim sa ginikanan nga iyang anak ang gitudluan sa aktong pamatasan o pamaagi maayong kinabuhi nga didto nangita og pangasaunon sa mga tawo nga wala kaila sa Dios. Iyang nakapasubo kayo nila ni Isaac og ni Rebecca. Mao ni nahitabo. So sa Genesis 28:6-9 atong basahon ang nahitabo ni Iso. Karon nakita ni Iso
nga si Isaac nagpanalangin kang Jacob ug iyang gipalakaw siya ngadto sa Padan-aram sa pagpangasawa ug nga iyang panalanginan ug gipanlanginan siya kang Jacob. Iyang gipahimangnuan siya ayaw pagpangasawa sa usa sa mga babae nga Kanaanon. So niapil ning maong bersikulo mga igsuon nga gidili o gipahimangnuan nga dili gayud mga asawa ug mga Kanaanon. Ug nakita usab niya nga mituman si Jacob sa iyang amahan ug sa iyang inahan ug miadto sa Padan-aram. Busa nakita ni Esau nga ang mga babae nga Kanaanon wala makapahimuot kang Isaac nga iyang amahan. Bersikulo 9. Busa miadto si Esau kang Ismael ug nangasawa ug dugang sa iyang mga asawa. Kang Mahalat nga anak ni Ismael nga anak ni Abraham ug igsuon nga babae ni Nebayot. So gidungagan pag yun ang problema. Tungod kay nasina siya nga si Jacob pahimangnuan o gipanalanginan sa ni Abraham o ni Isaac sa pagpangasawa o mga babae nga dili Kanaanon. Dinhi lamang siya nakaamgo si Esau, dinhi lamang siya nakaamgo nga wala mahimut ang iyang ginikanan nga sa Isaac o si Rebecca. Nakita niya nga tungod siyang gibuhat nahiubos gayud ug nasakit ang iyang ginikanan. Ato sa makita nga si Esau gikontrol sa iyang physical appetite. Kani bitang atong kaugalingon unod nun nga panginahanglan. Ato ang pagkahakog, ato ang pagka gusto gyud ang atong matuman. Sama siya sa iyang pagbaligya sa iyang katungod, bugti sa usa ka panaksan nga sabaw nga pula, nga liso. Kung gusto niya kinahanglan naa dayon, bahala na og unsay linugdangan. Ingon niya na ang tao, ang klase si Esau. So nining ato ang sugilanon atong makita nga pagtulun-an dinhi nga dili gayud kita mag-iningon ni ana nga kun unsay atong gusto naa dayon. Dili ta magsapayan kun unsay mahitabo. So atong mahulagway ang sugilanon nga nagsulti kanato. Sayon ra nga masayop sa usa ka butang nga atong gihuna-hunaan nga importante apan unsa man dili di ay no. Kung kita madali-dalion nga pagkatao gunit din ta ato na yung buhaton kuhaon nato ang mga butang nga atong gituhuan nga maayo apan sa kapulihay dili di ay importante sa atong kinabuhi. Maglibog na ta sa pagila kung asa ang mahinungdanon, kung asa ang dili. Nagahin kita og hataas nga oras sa social media, sa games, apan wala kitay panahon sa paggahin sa pagbasa sa pulong sa Dios. Unsa may nahitabo karon sa atong mga batan-on, bisan pa ang mga dili batan-on, dili na ko inong tiguang kay narabe tiguang bitaw. Bisan pa ang mga hamtong makalingaw gihapon, malulong gihapon alang mga sana TikTok, no? Unsa man nga TikTok, Christian TikTok ni, bala ka na diha. Pero mauna, ang igsoon bisan pag Christian ang inyong gitanaw TikTok na una ako no nga unsa kabililhon ang inyong panahon. Nahurot na ang inyong panahon diha sa pagtan-aw niya ng mga games or TikTok apan ang panahon sa paggahin sa pagbasa sa pulong sa Dios na wala na. Wala na ka makagahin bisag wala mangayo ang Dios og taas kayong oras ug tibok kini mong kinabuhi misig kagbasa. Ang gipangayo sa Dios ang imong kinasing-kasing nga bisan namubo lang ang takna mugahin ka og panahon sa pagbasa siyang pulong kay anha nimo makita ang tinuod ug tinud-anay gyud nga pagtulun-an sa kinabuhi. Kawang ang tanan sa atong pagpakabuhi kung wala kita ni ana. Wala na to atimana ang atong kalag aron kita makapangalagad sa Dios. Gipasagda nato ang atong kalag mga igsoon nga hitugpawak sa bungaw sa kalautan. Ang uban gibutang sa peligro ang ilang kinabuhi ug panglawas pinaagi sa paggamit og drugas. Rampant kay na sa atong katilingban. Ang uban nagubog-hubog. Pagkahuman sa pandemic, imbis nga magpasalamat sa Dios, diin man nag-asa man nangadto. Didto sa imnanan nangahubog kay nalipay sila nga nakaguwa na sila og nahuman ang pandemic nga wa para ba. No? Ang uban tungod kay ang kanindot sa ilang gibati sa pagbuhat nini mao ilang gibasihan nindot kay ilang feelings. Sumao ni ang mahinungdanon kanila. Ambot lang ka nato. Unsay mahinungdanon? Ug ikaduha na lang ang mahitungod sa eternidad.
Wala na gyud nila makita, wala nila buhata kung unsa gayud ang priority o pinakauna gyud nga importante nga bahin sa ato ang kinabuhi. Atong una-unaon o ginuktukan nga basin anaa kanato ang susama ni Esau. Basin ako. No? Di na lang kumutudlo ninyo kay. Basin susama usab ako ni Esau nga nagbaligya sa ato ang birthright o atong katungod. Kining katungod mga igsoon gitawag dinhi gibase kini sa usa ka butang nga diin kabubuton sa Dios ang naghatag kanato ug ato lamang ibaylo sa mga ordinaryo nga butang. Usa lang kapanaksan nga sabaw sa linat-an nga pula nga liso gibaylo na ni Esau ang iyahang pagkatao, ang iyahang katungod sa pagkamagulang. Sa mga batanon, sa mga youth, ang mga Kristohanon nga makagusto og dili Kristohanon moingon nga youth diha na daghang youth ibalo sila dili Kristohanon pero moingon lang bahala na og makapandol ko sa uban tungod sa akong desisyon apan sama ra nga moingon ka ngano man day og dili mahimuot ang Ginoo sa akong desisyon ingon ni ana susama ra na basta matuman lang ang akong gusto tiaw mo na bahala lang dili mahimuot ang Dios basta matuman akong gusto o ikaw na si Iso. Ingon ni ana ang kinaiya ni Iso, walay Dios sa iyang kinabuhi. Sama ka sa mga maninot nga butang nga atong makita, gusto usab kita makabaton niini. Kisa may dili gusto. Naay makakita na bagong auto din ha. Naay bagong L3. Palit dayog lain sang auto, no? Buhaton na to ang tanang pamaagi aron makabot ang atong tinguha sa pag-angkon niini. Kay mao naman lang ma-focus mo natong una natong mao na atong gibati. Gusto ta makabaton ini kay mao na imong kalipay, mao na imong gusto. Bahala na mga pandol ang uban. Apan gibaliwala nimo ang imong nakalimtan ang kabililhon sa Dios kaysa mga material nga butang nga imong maangkon. Di ba? Tinuod na. Ug atong ibase mo labaw ang atong pagpanginahanglan sa mga butang dinis kalibutan imbes nga ang mga butang nga langit nun alang sa atong eternidad. Huna-hunaa nga atong kinabuhi hamubo kaayo. Matod pa sa basahon sa Santiago nga atong kinabuhi daw sama sa aso. Unsa man lang aso inig tayok mawa na. Ingon ni anak kamubo atong kinabuhi. Umingon ta, aso pa ko dugay na ko namatay. Dugay na ko nawagtang. Niabot ra man ko ning idara. Hinumdumi mga igsoon kun atong tanawon sa basahon sa 1 Pedro ug wa ko masayop ningon dinhi nga ang atong kinabuhi sa Santiago ang atong kinabuhi daw sama sa aso. Pantungod ini base ka na sa bersikulo nga wala nako ma-note lang nga ningon din ha nga ang usa ka adlaw sa Dios, usa ka libo ka adlaw sa tawo. Kuno na umingon kag dali ra kaayo ang kinabuhi nato. Tungod kay ang usa ka adlaw sa Dios, usa ka libo na sa tawo ka adlaw. So pila ka henerasyon? Butang tag 100 ang edad kada usa. Napo ka henerasyon ang moagi usa ka adlaw pa na sa Dios. Mao nagmingon ta nga ang atong kinabuhi hamubo ra kay daw sama sa aso tinuod na. Tungod kay hamubo kay ang atong kinabuhi dinhi kalbutan na. Busa ang atong mensahe ni ana atong gamiton ang atong hamubo nga kinabuhi pinaagi sa pagdaig pagsimba sa atong buhi nga Dios. Ug aton ang andamon kinabuhi dili dinhi kalibutana tungod kay kita lumalabay lamang atong andamon ang atong kinabuhi ngadto sa eternidad. Ingon ni ana ang atong kinabuhi. Sa uban ang makabalda kanila ang ilahang kalampusan. Successful sila sa ilahang kinabuhi. Gusto sila makatbaton og taas nga posisyon sa ilang gitrabahoan sa kumpanya. Ubisan pa dinhi sa iglesia. Naagya po na. Gustong makabaton og posisyon. Apan ang atong tan-ahon dili kita ang mo anha magbaton og posisyon kundi ang Ginoo mubutang nato sa posisyon. Dili kita magtan-aw kita sa atong kaugalingon sa kalampusan nga atong naangkon. Gusto usab kita nga ibutang sa itaas gud. Gusto ta ilahon, gusto tang ilhon, ilabi na gyud kun dunay tay mga accomplishment nga mahimo. Gusto kayo tang daygon, gusto kayo tang nga pasidunggan, i-acknowledge. Kung para sa Ginoo mga igsoon, kina atong gibuhat kun mahimo dili mahibaw-an. Kay bisan pagani ang atong pagampo niingon ang Biblia nga adto sa sulod sa imong lawak panira og pagampo ngadto sa imong amahan nga dili makita aron ang imong ganti ihatag ya kanimo sa amahan sa atong Dios nga dili makita. Dili kinahanglan. Labi na gyud dinhi sa buluhaton sa iglesia.
Daghan ang buluhaton dinhi sa iglesia ug nahibalo gyud ta nga kining atong iglesia dili intaw ni siya sakto-sakto gyud nga dunay pundo o kaha dunay mga trabahante. Ug mao na atong huna nga moanhi ta dinhi aron duna lang tay makuha, di na lang ta moanhi. Hinuon tinud-anay na ug tinud-anay ka Kristohanon, tinud-anay imong pagtuo ngadto sa Dios. Pag anhin nimo dinhi maminaw ka sa pulong sa Dios, aduna kay makuha. Tagaan kag kalipay, tagaan kag kalinaw sa atong Ginoo, sa atong buhi nga Dios. Labaw sa tanan palanginan ka. Ug labaw sa tanan ang garbo. Kani mao ginigi kalagutan sa Dios. Dili ka musunod sa liderato tungod kay nagtan-aw ka nga mas nahibalo pa ka kaysa iya, kaysa uban ug labaw sa imong kasinatian. Naglabaw ang imong kasinatian mao na nga bisan under ka niya nang maong liderato dili ka mutuman tungod kay bright pa ko ana niya. Daghan kog nahibaluan ana niya, mas dato pa ko ana niya. Mao ni atong basihan dinhi sa kalibutan, pandili na mao tungod kay niingon sa Samuel, obedience is better than sacrifice. Obey, sunod kung unsa ang kabubuton sa Dios. Tungod ini mga butanga mahimo kining magdala kanato sa atong tinguha nga mao ang pagtagbaw sa ato ang kaugalingon. Kaugalingon ang atong gitan-aw. Kaugalingon panginahanglan ug wala kita magsapayan kung unsa ang linugdangan niining tanan. Unsay consequence ug atong gitalikdan ang pinakaimportanteng butang nga mao ang pagsimba, pagdaig sa atong buhi nga Dios nga labing gamahanan nga mao'y naghatag sa tanan nga atong panginahanglan. Ang pagbaligya nato sa atong katungod sa pagkamaguwang kanang gitawag nato birthright. Ang atong testimonyo isip mga Kristiyano sa usa lang kapanaksan nga sabaw nga pula giingon ani paghulagway sa Biblia unsa ta nga klase. Ningon dinhi sa Hebrewanon 12:14 bersikulo 14 ngadto sa 17. Ningon dinhi tinguhaa ang pagpakigdait uban sa tanang tao ug ang pagkabalaan nga kun wala kini walay si bisan kinsa nga makakita sa Ginoo. Tan-awan ninyo nga walay si bisan kinsa nga mapakyas sa pagkabot sa grasya sa Dios nga walay gamot sa kapaitan nga maghimo og kasamok tungod niini daghan ang mahugaw nga walay bisan kinsa nga mahimong makihilawason o dili Diosnon sama kang iso nga ang katungod sa pagkapanganay gipabayluan og pagkaon kay kamo nasayod sa kahulian sa dihang gitinguha na niya ang pagpanunod sa panalangin siya gisalikway kay wala na siya makakita sa gayon sa paghinulsol bisan pa nga gipakita unta niya kini nga inubanan sa mga luha. So unsay nahitabo dinhi? Unsa may gipasabot dinhi? Si Isaw gilagway nga usa ka tawo nga immoral ug walay Dios sa iyang ginabuhi. Tungod kay wala siya'y pagpakabana mahitungod sa eternidad. Wala siya magtan-aw. Kaya ang iyang gitinguha mao lamang ang iyang kaugalingon katagbawan. Mao ni sangputan nato mga igsuon kun kita tinud-anay kitang mutuo sa Dios nga siya ang tag-iya kanato ug siya ang tag-iya sa tanan. Ang katagbawan gikan ra gayud sa Dios. Ang kalipay nga tinud-anay gikan lamang sa Dios. Ang kalipay ning kalibutan na lumalabay lamang. Hinumdumi. Ug mao nay ato ang gigukod nining kalibutan na kawang lang ang atong pagpakabuhi tungod kay kana lumalabay lamang. Bisag unsa pang mga butang nga anaa kanato. Walay kapuslanan ang tanan. Gisulat kini sa Biblia tungod kay kitang tanan susama usab kang iso. Kining sugilanon nga atong gitun-an mga igsoon. Nga dali madala sa tintal sa pagtigbabaw sa ato ang garbo. Dali kita matandog din atong garbo ba? Kana gyud garbo. Amo ng maestro sa una, Mr. Garbo. Daghan kita nga gustong buhaton apan alang lang sa ato ang kaugalingon. Mao na ang gigikanan ug lintunganay gyud sa mga gibuhat nato nga pagtagbaw sa ato ang kaugalingon kanang garbo. Sa matag adlaw naghimo kita og gatusan ka desisyon ug ang matag usa niini nagdala kanato sa usa sa duha ka direksyon. Padulong ba kita sa Dios
o palayo kaniya. Duha lamang ka desisyon. Sa pagdaghan kay taghimuon nga desisyon, duha ra gyud ang ato ang padulngan. Malayo ka sa Dios o padulong ka sa Dios. Gitamay ni Esau o gisalikway ang iyang katungod. Pagkamaguwang o giilisan og butang nga wala hinungdan nga maoy nagdala kaniya sa dili pagka-Diosnon. Grabe ang resulta. Tungod kay ang katungod nga gihatag ni Esau kabubuton sa Dios. Susama ra usab nga iyang gisalindot o iyang gisalikway ang kabubuton sa Dios. Si Jacob usab usa ka hemplo sa unsay angay nato nga dili buhaton. Naasay usay sipyat si Jacob, dunay dili maayo. Atong basahon sa Genesis 25:31 ngadto sa 34. Ningon dinhi sa bersikulo 31, og si Jacob ningon, ibaligya una kanako ang imong katungod sa pagkapanganay. Unya si Esau mingon, tanawa hapit na ko mamatay unsay kapuslanan kanako sa akong katungod sa pagpanganay. Si Jacob mingon, panumpa una kanako ug siya nanumpa kaniya ug gibaligya niya kang Jacob ang iyang katungod sa pagpanganay. Unya si Esau gihatagan ni Jacob og pan ug linat-an nga mga liso ug siya mikaon og miinom ug tindog milakaw. Ingon niya na gisalikway ni Esau ang iyang katungod sa pagkapanganay. Karon nagatong tanaw ng kinabuhi ni Jacob. Unsa may iyang gihimo? Nakita nato kung unsa gibaliwala ni Jacob ang iyang katungod sa iyang pagkamagulang. Kisa may nagsiugda. Di ba si Jacob? Iyang gibaylo, iyang gitintal, iyang ingnan si Esau nga tagaan ti ka pero ako nang imong kabahin. Isip maguwang. Tingali gipakita din ng mga igsuon nga kung panalitan ang tao gutom na kaayo bisag unsa pay buhaton basta lang makakaon. Ilag yung buhaton. O ato bang buhaton? Gidespise, gisalikway, wala gisurrender, wala gihatag. Apan gisalikway ni Jacob, o ni Esau ang katungod nga gihatag sa Dios. Ato makita dinhi si Jacob usa ka hakog nga tawo ug nagtan-aw lang usab sa iyang kaugalingong kaayuhan. Dili ba? Susama ra sila. Gitan-aw usab ni Jacob ang iyang kaugalingong kaayuhan kay iyang giagaw, gikuha niya ang katungod sa pagkamaguwang ni Jacob, gibugti niya niadtong sabaw tungod sa kagutom sa iyang igsuon. Ang kamatuoran nga wala lang mapadayag nga si Jacob abtik usab og nagplano ng daan nga iyang buhaton ang katungod sa iyang igsuon nga si Esau. Ug usa kini ka ideya ni Jacob nga planado na daan. So giplano na dia. Dili lang atong higayunan nga nikalit og tumaw siyang nauna nga ako ning kaon, baylo aning sabaw, dili. Tungod kay planado na kini daan ug naghulat lang siya kagayunan nga iya kining mahimo. Tiaw mo na. So makita nato kung unsay diferensya. Makita nato kung unsay dili maayong buhaton, makita nato kung unsay buhaton. Nagingon nga ang magulang moalagad sa manghod. So nabali. Wala masayod si Jacob niini. Kay wala man gibutang din sa bersikulo nga nagsulti si Rebecca nga mao ni mahitabo. Mahitungod ini ngadto ni Jacob. Mao nga kun atong tanawon, wala gayud masayod si Jacob niini. Ang paglimbong ni Jacob sa katungod sa iyang pagkamaguwang sa igsuon mahatagan o usab og gibug-aton. Atong mahatagan og gibug-aton tungod kay wala man magpakabana si Esau. Nini. Apan ang sayop usab ni Jacob kay iya kining gikuha sa dili maayo nga pamaagi. Mao usab usahay kita. Kun do na tay gusto sa usa ka butang, buhaton nato kutob sa mahimo. Bahala nagunsay mahitabo kay atong kuhaon. Kay kita nagtan-aw na sa ato ang kaugalingon. Wala na kita magtan-aw sa uban. Labaw sa tanan, wala na kita mo tan-aw ngadto sa Dios nga nakakita sa atong mga binuhatan. Nagatubang usab kita niya ng katentasyon. Niya siguro dinhi tungod nga mo tan-aw kung unsa wala mo tan-aw sa pagtuman sa Dios sa katuyuan sa iyang kinabuhi. Adunay tawo nga sama niya na magigsoon nga muanita magsimba ta nga wala dili tuyo nato nga ang Dios ang magtuman ang Dios sa gusto niyang katuyuan sa atong kinabuhi. Kundili unsa ang mabuhat sa imong kinabuhi isip Kristohanon. Ang atong gitanaw kun unsa ang mahitabo o unsa ang mahatag
o unsa ang atong makuha kung kita mahimo nga Kristohanon. Wala kita magtan-aw nga ang pagka-Kristohanon diha na kita sa kamot sa Dios ug siya na ang mousab na anang tanan. Kung wala nato na tanawa, dili man kita pandunay uban. Isip usa ka Kristohanon, manindot nga mga butang nga ihatag sa Dios kanato, wala gyud bati nga ihatag sa Dios kanato. Kay bisan pa man mga bati nga mga panghitabo unsay giingon sa Roma 8, Romans 8:28 dagingon dinhi. Ano ka masayod ang tanang butang gihimo sa Dios. All things work together for good. Alang sa atong kayuhan. Unsa may sumpay niyan, atong nahigugma sa Dios. Ug niadtong iyang gipili. Hatagan niya og kalipay, kalinaw ug kaalam aron kita magpuyo diha kaniya. Mao ni gihatag sa Dios diri kanato. Kita iyang mga anak. Apan wala kita hatagi sa Dios og kalipay aron lang maghimo kita nga komportable sa atong kinabuhi alang sa ato ang kaugalingon nga kaayuhan. Atong kaugalingon nga katagbawan. Gipanalanginan kita sa Dios tungod kay gusto siya nga iya kitang gamiton aron matuman ang iyang katuyuan sa atong kinabuhi. Mao na mga igsoon. Dili nato sabto no dili ta mahadlok nga kita gamiton sa Dios tungod kay nasayod ang Dios kung asa kita kutob, kung unsay maayo alang nato, mas labaw siyang nasayod kay kanato. Kung ang atong pagkakristohanon alang lang sa unsa nga atong makuha, maisama kita ni Jacob nga mangagaw o mga saktong butang sa sayop nga pamaagi. Mao nga ang mag-amping kita sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios sa iyang pamaagi. Dili sa pamaagi ni Jacob pagkuha sa usa ka butang. Tungod kay ang proseso sama ra usab ka importante sa produkto. Giunsa nato paghimo ug importante magani nato ato paghimo, mausab na ka importante kun unsa ang resulta. So ang gihimo ni Jacob nangagaw siya og katigayo og kanang katungod sa iyang igsuon aron iyang maangkon panwala niya buhata sa eksaktong pamaagi. So nagpabilin si Jacob nga manlimbong hangtod siya miabot ang panahon nga gipaabot siya sa Dios. Ato nang makita sa kapitulo 25 sa Henesis kato atong gibasa. Sinugdanan pa lamang sa kinabuhi sa managsuon. Silang duha nakahimo og mga butang dinhi tungod kay silang duha nagtan-aw lang sa ilang kaugalingon nga mga kayuhan, di ba? Nakita nato sa sugilanon nga atong gihisgutan karon. Puro sila nangita sa ilang kaugalingon nga kayuhan. Si Esau, gusto siyang matagbaw, gibigaan niya iyang katungod. Si Jacob, iyang gilimbungan niya igsoon aron makuha niya ang birthright o ang katungod. So puro sila nagtan-aw silang kaugalingon nga kayuhan. Kung kita nagpuyo alang sa atong kayuhan, wala nato makita ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Kung ingon ini ang atong pagpuyo. Magpuyo kita alang sa atong ambisyon o pagpanglimbong sa uban. Mahitabo kini kung kita magtan-aw lamang sa atong kaugalingon. Malayo kita sa katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi ug mangagaw kita sa saktong butang sa sayop nga pamaagi. So saktong butang sa sayop nga pamaagi. Wala kita moanhi sa iglesia aron kun unsa ang atong makuha. Kun dili unsa ang atong mahatag ngadto sa Dios pinaagi sa pagpaggamit sa atong kinabuhi alang sa kahimayaan sa ngalan. Mao na ang iglesia. Mao na ang atong katuyuan dinhi. Umingon ta nga nagkinahanglan tag panalangin sa Ginoo, gipanalanginan na tadaan kada buntag kanang hangin. Ug walay hangin. Wala na ta. Ang grasya sa Ginoo anaa gayud kada buntag, kada adlaw. Wala kita moanhi sa iglesia alang ni anang katuyuan na. Dili nato ibaylo ang atong kalag sa sayop nga katuyuan. Ang atong buhaton, magampo kita sa Dios. Mangutana kita sa Dios. Ug mosalig kita sa Dios. Sa atong pagtulunan nga atong makutlo dinis kinabuhi ni Jacob ug ni Esau, atong makita nga walay lain silang gihuna-una kundi ang ilahang kaugalingon. Ug atong mapanaminan mga igsuon kun mao nay atong buhaton, sigurado gayud nga dili kita makakabot sa kabubuton sa Dios. Kung dili nato isalig ang atong kinabuhi
ngadto sa Dios. Kawang ang tanan tungod kay ang atong kinabuhi walay kapuslanan dinhi ibabaw sa kalibutan. Busa atong tan-awon mga igsoon, atong ikumparar ang atong kinabuhi nining duha ka tawo nga gihatag kanato sa Dios kining maong sugilanon, atong mapanaminan kung unsay angay nato nga buhaton, kung unsa usab ang dili angay natong pagabuhaton, kung unsa ang importante, kung unsa ang eternidad, kung unsa ang atong gikinahanglan, kung unsa usab ang katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi. Magampo ta, tuydo ko itong mga ulo. Amahan among langit noon, salamat Ginoo nining imuhang mensahe, nga gihatag kanamo sa imong katawhan nining kapunon Lord. Salamat Ginoo Lord God, nga ikaw Ginoo nagpataliwala kanamo pinagi sa imong balaang espiritu. Ikaw Ginoo magahikap sa tagsa-tagsa kakasing-kasing Ginoo Lord God, nga mudaton kining maong mensahe Ginoo Father God Lord, nga ila kining ma-apply sa ilang tagsa-tagsa ka kinabuhi. Nga ilang makita Ginoo nga ikaw ang labaw nga among gikinahanglan tungod kay anaa kanimo ang tanan. Salamat sa pagtulun-an ng imong gihatag kanamo sa kinabuhi ni Jacob ni Iso. Nga mo gayong makita Ginoo Lord God, nga wala gayoy maayong sangputanan kung kami magpasagad sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan. O Dios nga gamahanan, ikaw among gipasalamatan Ginoo, nga ikaw gayud kanunay naghatag kanamo og tabang. Ikaw gayud kanunay ang nagauban kanamo sa tanang panahon sa among kinabuhi. Salamat usab Lord, nga ikaw Ginoo God Lord, kamo ang gisaligan, ug ikaw ang Dios nga motubag sa pagampo. Among gidayeg og simba ang imong pangalan Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.